Bersok ang akong pangutan na akong ipasok ka diri sa balaang kasulatan. Diri sa mayong balita Biblia bersok sa Salmo kapitulo 82 bersok niingon diri bersok bersikulo 1 niingon diri. Nangulo ang Dios sa konseho sa langit sa tigom sa mga Dios. Ang Dios ko dito sa langit bersok dunay konseho dito nga nitabo dunay tigom unya ang iyang gikauban dito tigom sa mga Dios niya. Kining Dios diri kuan small letter niya. Kining small letter nga di bersok Dios referido man ni sa mga Dios. Ang akong pangutana ni bersok dili ba sabto nato nga ang Dios dito sa langit nakigtigom siya uban sa mga Dios o unsa mo pasabot ani bersok doon na dali mga daghang Dios dito sa langit bersok except sa Dios yun nga tinawag bersok palihog usay ni bersok 82. Uno, ang Diyos nangulo sa konseho sa mga Diyos. Pero kining mga Diyos din yan, D, letter D, small letter referring to not true gods. Muna nga, unsa may kahulugan ini nga ang ginuuring Diyos, panguuna ini sa mga Diyos, dili na mo ibot-sabot. Kaya katong isgutan nga mga Diyos mo itong mga tao, nga sanctified by the grace of God, and they now enjoy the happiness in heaven, and they participated in the nature of God, of being immortal, nga di na mamatay, mo nang gitawag sa sila mga Diyos, nga gagmay, dili kay mga Diyos. Naman sa Biblia, na sa Juan 10:34, mingon si Kristo, dili mapakya sa mga pulong sa inyong balaod, nga kadtong hiabdan sa mga pulong sa Diyos, o nidawat niya na mga Diyos usap. So, kanang mga Diyos being deified, but nakaambit sa kinaya sa Diyos, dili absolutamente nga sila mga Diyos, nga samag kategorya sa kalig-on o kamagagahom sa matuong nga Diyos. Mo nang itawag sa sila mga Diyos, kay nahabtan sa mga pulong sa Diyos. Juan 10:34. Mo nang atong tubag sa nindot nga pangutana ni Brad George Torrefeld.